Ya buhi gihapon. Bisa kay gato na hitabo. Hapit maris grasya. Hi guys. Masuk anda na dyan kanan. Karon pa dyan naka kuha nakamata. Alas 5 nakapin. Taas ka dyan ang tug. Alaon ako nagsugurog tug. Diyan ka nang nai. Karon pa ko naka mata. Arabang kapodya ang lawas. Baw. Kanang nai. Ngai rawas gahapon. Kay gahapon askil man to. Murag way sakit. Nag-tiktok pa ko gahapon. Sasajaw ko katong nai agado. Diyan ka nang nai. Karon kalodya na pud. Gahapon ni noon kanang nai. Kuan kanang nai pagkabuntag sa jud. Ni bate ko kanang nai. Kuan kalipeng. Pero kuan ra karizut. Da wala pa to na gipansin. Mo nang naglakaw gapon ng mamaalit si Antumis kanang nai park lagi. Datos na botanical garden gapon. Kay dari pud wis bayan magpudyo-pudyo araging kakuan. Ani mo ut. Diyan mao nang mo Antumis park lagi magpahangin dito. Kay bintaha man dito kay hangin magatit kadyo. Diyan kanang nai daghay ka kahujan. Diyan. Ganahon ta guys. Ay siguro to. Nangakaw mi sumaalits. Nantumis ka lang na ay may silo. Danto na pa rin sa ubos. Dapit sa kuan ka lang na ay Mandaluyong City Hall. Danto dapit kay nagto man kong LBC. Kay di ako gikuha nga kuan lagi importante. Daera man lagi. Amang gi baklerang mamaalits. Nza. Pagsandangan na mo baklay. Sige pa sa iyan nga. Pero okay ra ba kuno ko nga na. Karang wala ko nung gihangat, kaya man na isa, basta malakaw, may sige pangutan, o gihangat pa ko. Diyan, hindi ko nga, karaman ako gihangat. Diyan, parado na po mislakaw. Diyan, pag uli na naman, naglakaw gapon mi kay deura lagi. Sayang pag imong pamasahi, 30, balikan, 60 na na. Kuha na, kananay, panudaan na na. Mutong ang marang baklay. Diyan. Pagbihaan na tungod sa karang na City Hall dapit sa kalsada ni bati magkuguan guys karang na nalipod ka ko ato sa tanan mura ka ko matumba nja ning tawag kong mamaalit siguti tabang kay kuan man karang na katumbangan ng ko ato nja mo to dali kong ati ali nja kong gigagas diri sa nja kanan ay diyan ko nga katambangan nila ko kaadyo nja mauto ning milikuan ko ning lubog kaya arong di ko matumpan paniguro na magadyo ko lubog nja sige gapong ko kuan kalipong arang libang nga dyan na di ko makabarog aw katutong tayo mao ka nga si Mama Alits dito sa ladyo nja dalipong ko basig bakuan ko madisgrasya kay nalipon ko sa di may masakdanan dari basig ba kuan ko dito matumba ko sa parok ko sa sakdanan nja pa juga kaya kasampit kong mamaalit sa kain kong ti nja pagtanang ko nidas ang nahong kay lahi nang kuno ang nahong kanay mura man jud ang lutsa sa mao to nalipon lagi ko nja tumis kasada nang gitukong nja kanay dahil mga jeep manglabay pananaw mi nja kanang naidapoy baji isa nga nagpajong hindi si dyan mo na isa nga kuya isang itawag tong kuya nga driver tulungan mo naman sila ni ingon nagkatong na baji kalimut naman ko unsay nga sa baji kalimut po ko pangutana basta kay arang ni dyan panawag isang ipahanang ang jeep nin siya nga tulungan mo naman sila ni ingon nagbaji lagi dyan po isa ka baji ning deo nagdasi sa o kanang naay kanang white flower isang gikuan hanggang nari gidihiram ana ipasimot ko white flower kay kuan lagi naload ko markog nalisten no dapat guard tos na among likod nga kuan to siya nagbantay bitaw siya agency gipasud bilad tos kuan karang nay room
Nya niikin tunggal nga magpa electric pan sa ekonomi dito. Nya mao to dito mi nagpahangin. Nasa vlog ni Mama Alits, tanawa naman ninyo kaya naka-video man siya ganiha. Bawa lagi to nga karang nay kalit ta kadyo ko grabing lipong nga gad kaadyo. Wadyo ko kaya ba o karang nay ngano. Di man pud to ingog atake sa kuan epilepsy kay o karang nay atakehan ko sa epilepsy kay kuan man mawa man ko danas beut mura mo ko na nagbuang unsa magbugot-but lagi nga na mawa sa beut lagi unsa ganiha nalipong ra ko kaazo unsa naluza ko kalit unsa kanay doy-doy pud naulian tantaad pumiritos Mama Alits nakauli may dala sa bahay ko ana alas 12 na kaya ni pahaway pa man ko aramang ko ana ara kapusa unsa kanang nay alay na lagi. Nagtayat rin itong ingatong analipin ko kaadyo. Kadong ingato kuyaw man tuddo. O kanang nay, ako rang kasay nga na. Diya. Nalipon ko nga na, natumba ko kalit. Diya bago ko ba, diya na aigo ko sa mga gahe nga, kuan, butang. Bago ko kang aga, magaling paa nga. Murag na kuan ang Mama Alits, tukuran sa ilang relo nga. Kuan magali na padjik, ang puha kaadyo. Karena yung dugo nga nagkuan tapok nga na dali ra ko magkuan mag blood clot basta kuan ko maparuko nga na kaya nagkuan ako nag-inom ako warfarin unja kuan lagi kanang nay kaning ang sakit di jud ka kumpensaan basta jeuneun gud ko kay naragi panahon nga kuan para ganiha nga halipog ko adto dapat kasada. Unsa karang nay. Uga ko na ito mabantazi, maparok ng usag ko. Matumba ko. Dali harawin sa kizana nga nakaparking, dito maigo agang Unsa karang nay. Kuan po karang nay, bilib ko sa mga tao. Kaya mga bautan dyan. Nakaibaw sila nga, si Mama Alits, nagkalisin na siya naghawid na kay bugat lagi ko. Daingan siya nga, mura ko nung kuog nawad anang umay. Agang mga tao, yung tabang. Ndeu sila, ndeu. Jadi apa isa kalaki ningan nga parang nain sa kuno isang buhateng dagan naman kuno kuskuan emergency. Pero ko Ate Alits. Kay si Zay naghawid na sa bugat. Ang lawas ko nang bugat ta mo nang nagkumahan sa dari kang paa. Unsa mao tong pagkumahan tinga ko kay damay na puwa. Narake. Unsa ag kuanto isang kinumahan. Basta magkumahan agang lawas nga na kay dali man kaadyo mapuwa. Wadyo ko magdahom nga maingat to. May gangan lagi askil ko. Wa ko gihangat. O to na. Lipong na ko kalit karabing lipong nga kaadyo. Lagi ka kumpensaan niya ang sakit. Tarawa laman ni Diyos ka na vlog ni Mama Alits. Kaya nag-vlog to si Jared to ganiha. Halo dyan na pagkuan. Lawas. Kapoy na pud. Sakto lang giingon ni Mama Alits nga. Kani ko nung sakit sa kasing-kasing, hindi dyan ka kumpensaan. Kanay panahon nga kuan dyan. Nga na, mukait na magkatumba. Kaya isang amo. Agi mo rin amo, tali sa una, mukait na pagkatumba. Mukait na sa katumba. Kung lagi na nga na, di ka stable. Ha? Nga na sakita, makainom ka, okay ka. Nay, di ba kung ba unstable, lagi mo, kanda na, abi ni mo okay, di, kalit na pag di, nga na ba, di ba permanente yung di magkumpiyansa ni okay na. Ito ka di ha? Kahit trabaho ko kalipon, grabe siyang lipon nga nakadyo. Mauto ng sampay ko Ate Ali. Tumba naman kadyo ko na tugwa ko mahawir ni Mama Alits. Karanay, ditubis na preskrasada, luwi kadyo ka mong purma. Huwag na ito yung nakabidyo nga, laing tao, kabidyohan mi. Za ipadani, si Rapi Tulpo, basig tabagay pinritso. Kay, kuan man. Kang gisabak. Karang nay, luoy magkadyo purma, zadahan na hanaan luoy. Kaya agsi, Ate Alits, gamalik si sagsabak na ho. Nandiyan karang nay, dahil mga baji yung deo. Dapat isa ka baji kasi kita wag lagis karang nay, nanglabay mga jeepney driver.
Jak mga nanakay pas jeep ara pang paran aw nawa. Ja. Luoy lagi purma luoy. Di din ka kompensaan nga sakit. Kaya nahanay dyan ko mag-amping lagi. Di na dagi lang ilang giingon nga. Karin sakit sa kasing-kasing trahidor dahil dyan. Kaya okay pa mga tutugan ng buntag. Paglakaw na mo dito. Sana lipang rabok kalit. Buang na. Namaro to guys. Di na po ko maglugay. Kaya saan kong pahaway ron. Diya. Salamat yung tanan. Salamat sa iyong pag-ampo. Salamat pag sa Ginoo kayo agad yung kuri sa pasagdi. Karong adlaw. Diya buhi gihapon. Bisa gato na hitabo. Hapit maris grasya. Bye-bye.